Suspitsado nga gitumbok sa multiple online investment scam na sikop sa mga ahente sa National Bureau of Investigation, Cebu District Office. Ani ang report. Natuwa yung pagsusi kay Bawman ni mismo nga gipalon ko na. O gipalon lagi. Kini ang emosyonal nga tinubagay tali sa usa sa mga complainant o sa dinakpan nga si Sansi Mahilom nga nailhan usab sa social media nga usa ka Margaret Trixie, Ashley Margaret og Grit Trix og Sansi taga Sitio Radar, Barangay Babagdos, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Special Agent Arnel Pura, agent in charge sa NBI Cebu District Office, nga musumada sa 673,000 pesos ang kantidad nga nalambigit sa duha lang ka complainant. Apan kung musangat na ang laing 50 ka mga biktima, gituho ang minilyon ka pesos ka kantidad ang nalambigit. For this particular operation, ang involved is 673,000. This will run in millions because of the number of complainants involved. Duha pa kanila ang unang miduso sa ilang reklamo batok sa suspetsado. Apan mihangyo nga dili lang sila nganlan og ipakita ang ilang dagway alang sa ilang seguridad. Si Minda nakahatag og 40,000 pesos, samtang si Linda nakahatag usab og 600,000 pesos. Kang Sansi nga gikan na usab sa iyang mga kabanay. Sabi ko, ano na lang daw sa police, ipahuli daw pa mag-meet me. Then, sabi ko, sige ma'am, invest ko, ana. Then, first, kay 20K man to. Then, na-move ba ng among meet up, naglakad pa mi sa NBI. So, nahimong 30. Naniyabaw kanu sa siya mo bayad og balik kay last niyang hatag March man to. Sige siya ingon nga mo hatag daw siya kay ang mga nag-loan niya May pa daw mo bayad. Apan gipasabot ni Mahilom nga wa siya'y tuyo nga dili bayran ang nakuhang salapi gikan kang Minda og Linda. Ako mga entrapment day to. Nga iyara day kong gikuan para madakop ko nila. Pero wala jud ko ni tago, ni stop lang jud kog data kay nangita pa kog pamaagi para makabayad. Mato ni Pura nga kalapasan sa Securities and Regulation Code ang ilang gisangat batok sa dinakpan. The mere act of soliciting investment from the public is without authority, of course, from the SEC, is a violation. Uban ni Clarence Gabutin, Chela Valiana, Balitang Bisdak.